kingpit paminaw, niining handumanan sa kaawit. O giingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Isabel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni naguluhan. Destiny. Talia sa panahon, uy. Third year na gid ko. Wala na gid ugwa. Hi, miss. Pwede mo to pa daw lingkod mo? Sure. Nakagiwat? Oh, ako mga amiga. Aw. Ila-ila sa dito, eh. Michael. Isabel. Ay, Isabel! Dali na, uy, manood na sa tong room. Ona na lang ko nimo ha. Gitawag na ko sa kong amiga. Okay. Nagtapat lagi mo ni Michael. Kaila di ay mo? Ay, dili, uy. Mapamugot pagduol niya. Aw. Unsa dito siya nga year? Ambot. Kisige man na siya undang. Huy. Daghan na ba ganahan anang Michael, day? Mo pag gani pagbalik na tog skwela, ikaw no, nag-igat-igat na gid ka. Tana, uy. Manood na ta sa tong room. Hi, Bel. Musta? Okay ra. Gal, unsa di ka nga year? Parehas mo nga third year. Pero lain lang ko nga section. Nga naman. Wa lang. Bag-o ra mo ko nakakita nimo din eh. Okay. Sige mo undang good. Di pa matapos ang tuig, mundan mo ko. Nga naman? Namugoy tayo nga, di na ko gunahan mo skwila. Pero karon, pasiganahan ako mo skwila kay naanam ka. Unsa? Day, nagsige na lagi mong kuyog ni Michael. Close na lagi kaayo mo, no? Ganahan lang siya nga makig-amiga na ako, day, uy. May pakaday Isabel kay makaduol ka pa ni Michael. Kami ang taon ti good. Maog yun. Ang ano di ay mo? Ganahan mo gud mi ni Michael, day. Pag-sure mo, uy. Tino bitaw day. Ay, regards ako niya daya. Ako sa day, regards ko. Kinsam na sila. Ako gong mga amiga. Kana ba? Kakita ka nang nasa atbang? Mauna sila. Sila ang nang-regards ni mo. Sila? Ay, di mo ko ganahan na nila. Artisad ni mo, uy. Kisa mo di mo ganahan? Ikaw. Michael. Ayo, sige, gara-gara di ha, uy. Tinuod bitaw. Ikaw akong gusto. Ambot ni mo, uy. Naunsa man ko, eh. Sige naman lang hinuon ko kuna-una sa gisulti ni Michael nga ganahan siya na ako. Da, atik-atik ko tingali itong iyaha, uy. Mas mayo pag matog na ko, klase para ba ko ugma. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Good morning. Uy, hala. Ngunit ka may taga-exception ang misuti sa mong room. Hi, Bel. Michael, ang ano din niya mo din, eh. Kuan. Gayo pa mo ko na mong room kay naiguba. Mong anime tipo ninyo. Mao ba? Lipay sa ko. Ang ano man? Kaya pwede kong kita niyo. Unsa? Bel, mupawali na ka? Oh, Pwede mo kuyog. dili man kakapakugos. Kuyog lang. Day, pero may lagi ko makakita ninyo ni Michael nga magkuyog.
Uyab na mo? Ha? Dili toy uy. Ayay, murag wa na may chance ni Michael ani Dayda. Ha? Nga naman? Sa akong tanaw, no? Ikaw may gusto ni Michael? Mao di na lang may anong Michael, uy. Imo na lang na. Isabel, Ma? wa kay gibuhat diha. Wa man ma. Nga naman ma? Ikaw dali palit og isda dito sa merkado ka o kaya pa ko'y buhaton. Oh, sige ma. Ako rin palit. Ay, maayo gani kay dili kayo mahalang isda ron. Uy, hala. Si Michael na nasa basketan. Nag-isa-isa og bula. Oh. Dili lang ko managad, uy. Mudiretso lang kong lakaw. Hi, Bel! Ay, nakitaan ko da. Tio! Di mo nag-good? Agi lang ko, uy. Ito ang gingo mo ba? Unsa ko? Uyab na ta! Oh, Yes! Uyab na ni Isabel! nalipay biyang kumag. Ano siya binuong? Binuang na bitutong pagsugot ni mo. Hindi na mahimo eh. Ha? Uyab na ta, kaya mo naman kong gisugot. Binuang ramang gud to. Kabantay ka. Way klaro akong pagtando. Bahala ka, basta uyab na ta. Michael, Maunay akong giingon ni mo nga ikaw lagi iyang gusto. binuang ramang gud to akong pagsugot niya, day. Hao lagi. Binuang lagi ng imuha. Unya ang iya, dili man. Nahadlok biya ko, day, ay. O sa may mong kadlukan. Basing may bawang atong teacher ba nga. Nag-uyab-uyab ko. Gustukaan nga ko. Ayaw ka bala ka, day. Kay dili kami magsaba nga uyab mong Michael. Salamat, day. May gani kay wasa magsaba ang atong mga classmates nga uyab na ta. Leki, nisabot resab sila nato. Michael, doon na di ko ihangyo ni mo ba? Ano man na? Ayaw biya ako binuangi, ha? Dili na may tabo, Biloy, kay love try ka. Salamat, Kel. Maningkamot lang kita, ha, nga. Mahumanta sa itong pag-eskwela. O Isabel, kinahanglan nga makagraduate kita. Ha? Muadto ka sa Cebu City? O, Kel. Magunsam ka dito. Mangita kong trabaho, Kel. Sige, Bel. Amping dito ha. O, Kel. Ikaw, asa di ka manarbaho? Anira ko din sa Toledo kay namday ko'y kasudlan diri. Ha, sige. Kaya doon ako sa Cebu City. Bel. Amping dito ha. I love you. I love you too. Maayo ka ni kay nakasuotin ko trabaho din eh. Bahala na lang dili kayo dako ang sweldo basta ang importante doon ako'y trabaho. Kumusta man ka diha, Bel? Okay naman ba diri? Ayoy noon. Ikaw, kumusta man ka? Niya, imingaw ni mo. Sure. Pasig, na nakailain diha ha. Di na may taboy kay love kay ka. Salamat, Kel. Bel, tagi ko si mong address daw eh. Nga naman? Basta makaan ko diha. Pinton ka. Oh, sige. Ako lang i-message ni mo. Sus, abigin ako dili ka makadumdum din eh. Happy good. Bel, ako kang kuhaon din kada semana ha. Ha? Nga naman? Uli lang dito sa Toledo kada semana. Kay ako lang sa kang ihatod, inigbalik ni mo din eh. Unya, gusto kay ko sa pliti. Ako ay bahala sa iyong plate eh. Gusto lang ko nga magkauban ta pirmi. Michael. Bel, taw-taw dong kita ha. Nga nagkauyab. Magbinyo lang ta.
O niya akong trabaho. Undang na nagod sa imong trabaho. Nga naman, kaya na day ko di mong buhion. Kaya kayo. Ay kabala ka kay kung maminyo na niya ta. Maningkamot ko nga makalarga sa gawas aron matagan tigag maayong kaugmaon. Unsa man, makiminyo ka na ako. Kung mga sawa ka, makigminyo ko ni mo. I love you, Isabel. I love you too, Michael. What if I never knew? What if I never been in my heart? Nagminyo mi ni Michael, ug nakabaton mi og duha ka anak. Sa pagkakaroon, tuwa si Michael sa Saudi. Naningkamot nga mahatagan mi niya og maayong kaugmaon. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Isabel nga taga Toledo City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Destiny. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.